Els, welcome jud ka diri Els amo ang pasensya. Roll na ni? Roll na ni siya. Nagbuo ni sa amo ang gamay kitang kaayo nga balay. Welcome diri ka usab. Bagay kita diri kay mga cute biya ta, mga petit ba ya? Mga cute og mga chismosa pod ni. Welcome mo diri atanan sa Real Talk nga chika kinasingkasing istorya walay char-char diri mao kini ang Kuan on One! Ay mo sa isa pa sa padala kay maulaw ta sa tong guest karon kay kani siya dugay na gyud nato ni siyang kanang kumbaga murag giligawan ba sa Tagalog pa. Ya kani siya nga guest gikilig ko karon kay nganuman kanang wala pa gyud ni siya nagpa-interview sa tanan nakikilig ko nga gikulbaan. Kay basig kanang basig expect siya ba nga seryoso ni nga interview buang ba ni interview. So kanang unta lang ba kanang mag-enjoy mo sa among istorya kay na mo gini siya ang woman of the hour. Wow! Woman of the 24 hours. Kay abangan gud mo pirmi iyang stories ba? Kay usa na pud ang kuan ni kuan wala kalimot na ko sa kung bana kung mag-asa na sa dapit pero ang iyang stories ginap. Hala naa na po siya post. Kay ganahan ko sa makaisog yung post ba. Well, kauba ta karon ang pamatuod na real talk ug unfiltered ang Bisaya Bistak actress ma'am og paborito natong internet sensation. Walay lain ko ni Miss Ellen Adarna. Excited kay sila gyud Ellen ay maghay sa ka sa mga kuan ni Sen. Ala, hello sa mga kuanisense ako to. Hello sa inyong tanan na nadugod din hi. Ay ko niyo i-bash-bash sa comments ha. Uy, ganahan ko kaya naman kanang nanaad na sa daan ba? O sa manang bas-bas mo, tawagon ako si Jessa. Jessa. Ganahan. Uy, trending jud kay sa ko si Jessa ba malagol ko kay Jessa. Who is Jessa? Si Jessa? Wala, nagbantay ni Elias. Tuwala dahil siya kay Elias. So, karon kauban na gyud nato intawon salamat Ginoo. Kay kani magud lami magud kay ni ka istorya kay same man gud mi nga aris. Pero siya nga pagka-aris, gwapa lang nahanay ang angnaw. Ako murag ka nang naliko ni nga pagka-aris ni ako apa. Nalagot ko sa akong papa oy na aris. Pero kani kanang ilado man jud ka else na kong tawag. Feeling close na kami. Uy, maulo ko kay Ellen kay sa una grabe ba nakagwapa and grabe ba. Mo ba mo tan-aw sa imo ha? Saba da. Yes, sa una Ay, pa hindi guguin ako. Mga vitamins for the ego kaya na ko. Dili, deserve din mo siya kay. Di ba sa una, nabatay movie nga nagsabay ta ba? Katong mahal sa to. Katong mahal. Lagi to. Ito. Ambot nakalimot. Si Dennis. Kauban si Dennis, tama. Ayun naman ba? Kanang nagkauban mi ni Ellen na starstruck jud ko sa iyang naungsi ko nanganga dito. Nya ma-amaze ko kay Bisaya ba nya murag ya kanagong walay pakialam nga pagka-Bisaya. Kana bang yano kay nga pagka-Bisaya dili arte ba? Kun unsa man ni siya? Jologs kayo. Kagwapa ba alitas ang baba mura man dili magkuan niyang baba kay murag Bisaya ra magyapon ni. Murag taga-kanto lang namo ba. So dito ko nakuan siya na proud sa dito ko di gid ni basta-basta ni mga Bisaya kan arang-arang ni siya gwapa ni siya. Kapoy kay Tagalog Mel. Uy. Anong anak man lo? Di ba? Awkward. Kuya pa dun ka. Ayaw kung mo Tagalog na Ano? Yata mga rapper ba no? Gahin kayo. Di ba? Oo. So kami good na ilan jud ka na mo as Ellen Adarna nga sophisticated. Saba di oy. Lagi. From kanto to sophisticated. Sa man di be. Short ani be. Dili ka nang from kanto ang inistoryahay pero sophisticated ang datingan. Bakit tinuod di sa Makailad. Oh, wala ni sa dili ni sa kanang char ha. Sophisticated ka nang kuan jud ka you speak for the truth. Wala jud ka. Am I truth? Dance. Tika na lagutan ni niya. Uy, nanganak kasi mga anak. Ayaw sa grabe ka nagsugot pa lang ka. Basta inon lang ako. Ganito, tama man. Kaya nga, nailan di ka na mo, you speak for the truth, nag-uros-uros imong confidence. Unya, fearless ka. Murag bag ikaw ang mosunod kay Annabel Rama. Murag ana ba? Murag padung na din ha. Murag ana. Ingana gid among pagkailan murag lang mo gini mo sunod kay Miss Annabel Rama kay usay na as yung utak iingon niya, but
with sense, full of sense. Unya kanang kabulog ka nga practical siya nga pagkatao. Mo nang dagag nag-admire sa imo. Pero gusto na mo mabalaan bago ta mo ingon ana mga resibo. Gusto na mo mabalaan kung unsa ba gyud o kinsa ba gyud si Ellen Adarna o unsang klaseng pamilya ang nagpadako ang nagpamatuto sa iya ha. Nganong ingani siya ka confidence. Ano yan, ba? Ang nagpadako dyan ako dahil, no? Kay ako ang eldest niya. Sunod-sunod, eldest day ka? ni only girl niya. Sunod-sunod mi ako niya. One year, sunod-sunod mi ba? So, ano akong mama, padyaya, di siya ganahagyaya. So, mura ko gikidnap sa akong lola. Ay, Unya akong lola kay isa raman kabuk anak niya nga babay. Unya iyang mga apo, iyang mga duha ka apo at that time before me is Manila base nga babay. So ako rin nasa Cebu. So ako yung gidagit, kidnap ko niya. So dito ko nagdako sa akong lola. Dito ko naliwat. At kung pagkamaldita, kung pagkaisog dito ni Leia naliwat. ni Leia? Yeah. Sa Temple of Leia sa Cebu? Yes, siya nga Leia. Hala. Di gid ni taas kong balahibo sa imo gid kay connection da sa imo sa Cebu gid ay kay kaning nasa to sa Temple of Leia. Pero kay Leia kaning ning dako sa imong lula. Pero kamagwangan ka sa unom ka mag-igsuon or Lima. So ikaw gid ang ate sa tanan. Si mama ug si papa nimo sa Cebu pod sila base or Cebu sila base. Usa man mo lahing Kastila ba mo? Akong lola na Kastila niya, akong mama Chinese. Inchik. Inchik man ko sa una nagpakuan lang ko, Di gwapa kay ka to, gwapa kay ka to pagka-inject ni magpasag asa ka antuon gwapa kay ka. So ana sa asa mo sa Cebu nagdako gyud. Cebu City jud. Nya nagdako ka nga kanang hayahay ang kinabuhi. Ana ba? Katong na ako sa akong lola, hayay kayo. Kay hatag man tanan. Ay, kay spoiled po ka kay kanang palaga Ako mo kay ka. naman, niya, apo baya. So, sa unsa ko pangayoon, hatag tanan. Mamalita jud kay ko atong panahon na ay. Ala patay kita nililian ni Ron. Mag-awan. Pero bago dai ta mo diretso nakalimot ko ba sa sobrang anak ko gusto magsika na day tay topic di ay. Ang atong topic kanang na title ni imong topic karong adlaw. Ako yaman tanang na yung mga ako, mga kuan-kuan din. Yung mga lista-lista diri ba no? Ang gugma dili sayon pero makapalig-on. Ay, mauni ang topic nimo. Nya daghan kitag mga kanang kuan ni sense nga makakuha ka na makakutlog ka ng inspirasyon o kanang lesson sa imo ba. Okay. Kay ko sumon sugurta na, nagsugurta karon, nakutara ta sa imong pamilya. So dito ka nagdako sa Cebu, gikuha ka gikidnap ka sa imong lola. Nya dito ka 7 years. seven- Pero back and forth. Pero katong nag-school, ato na sa akong parents, weekends ato na sa akong lola, pero katong pa school, dito jud ko niya, siya yung nagpadako na ko. nagpadako gid mo kani si Leia sa Temple of Leia ni sa Cebu ha. Di gid ni basta-basta gyud kay kana mo tan-aw mo nang atupod siyang ginatao dito kay arang-arangan gyud ni si Ellen Adarna. Mo na to di ba siya problema sa pangkuan monthly siyang anak no. Temple of Leia pa lang entrance fee pa lang bahala na mo din na. So mo ni. So pagkaana kanang ko sa imo di malimtan nga katong childhood memories nimo tong bata ka nga kanang Childhood memories? Ang sa akong lola or sa akong kuan sa akong maigsuon? both. Sa akong lola, wa jud siya undang picture nako. Naana siya kanang katong kamera sa una nga na film pa man na, di ba? Naon pa niliwan pa. Nadaghan jud siya na daghan magbaon dun na siya yung mga yaya magdala siyang kamera kada corner picturean jud ko niya man na ako sa puton ko og picture. Kay bata pa lang ka murag himo kani artista. Og na ay mag-picture. Na ko'y childhood drama, na picture. Tanan akong picture sa mga sa lola sa una, kay nakaanak na. Kay pugsun mo ko. Oo. Kita kayo. Pusing na. Picture. So ikaw murag iya kang gihimong kanang model, gihimo ka nang. So bata pa lang. Gimo ko niya Barbie doll niya. So bata pa lang murag na jud kay kuan da ino kanang murag sana kanang video ay murag kanang wait lang mag-CR sa ako. Di na jud kanang murag kanang kuan ba nga hula ba nga murag artista gyud ka sa future kay Sige, mag-picture man sila. Gwapang bata. Mo na tina. Oh. So mo to niya kanang sa imong maigsuon pud sa pud imong mga experience maigsuon nga. Manang naisog ko. Kay ay magbugno man dun ni. Kay lalaki man tanan. Pinatyan na idol level. Sige nung ka na mag-date na gani Friday. Mag-date na ako magpapa. Wala na ang mga yaya. Makonsumisyon na ki.
mag-ahoy man jud ming tulo kanang magtulad jud sa kitchen kuha na jud ka na magpanatyanan duga ba na jud gingon na jud magkaton jud ko og laban kay silang duha ka lalaki kay ako Rico Danton unya taas naman ugap ang last two. So ang kaning duha mao ni akong bagay jud bagay hala nosebleed kanang Sukol po sila sa imo ha. sukol sad malito masad. Grabe yung ganang masuko si papa nimo, disiplinahon mo. Wala. Ay, kakuan mo rin ni tabo kay mapanish man yung tanan. Paano sa... Abot na nila, tulog na ni. Nakakatoy na mas bugno, ano ba? Si Lily ug si Elias, akong imagine ani ba kung saka Lili, sweet kayo. Buyag, lahi. So kapag ana, usa pa yung mga kisay pinakakalaban gyud kay nimo nga igsuon. Ang middle child, kina siyang middle child syndrome. Pero, Lili, pag growing up lang ha. Karon, close me karon na Kito nakita ko si mong post. Siya to. Close na mi karon sa akong mga manghod. Wow. Sila na mo tanggol sa imo pag nakay mga kanang siyempre mga baser nga mga buang-buang sila pod mo tanggol sa Actually, imo. dili, Jude. Sila pakialam. Di sila ganana. Ay, kung ilabot-labot sa mga videos, ay kung ilabot-labot sa mga pictures, ma-post ko sa internet, kanang mga private, di kayo sila nga tao. So, mo na. Feeling nako no si mama nimo na naabot mo 5 ka buok kay nangyawat pod sila kanang babae na pod no. Feeling na actually nakahinumdum ko adtong last two na nag-hope dud sila og babae pa. Mo nang naabot og 4 ka lalaki may kiniundang sila no. Di madaghan na kayo. Uy. Sano? Uy. Tapos karon to pag growing with boys nga kanang mga teens na mo. Unsa man ang imong kauban sila nga kanang mag-away ba sila magsumbaganay sila nga naa ka dinaa mag-away sa mga sanina nga Sila sa ilang mga sinino malalaki may pakioy di kasi maghuwam-huwam. Wala man mi katong ni mature na Uy, pakialaman na imo. Wala jud. Kaya akong papa di sad makialaman sa among personal lives. Like kanang kung sa kinsa mong uyab, kinsa mong gidit, kanang basta ay laghagbong. Basta di lang ka madagma. Bisa ko dili ay kahagbong sa mong eskwela. Grade ba? Pasar ka. So kamulag-laag basta ay laghagbong. Di lang ka magbo. Asa man ka nag-eskwela po sa una? STC, niya college CIE. Ay, social na siya sa eskwelahan. International school. Pag-college na, pag-college. Bulagot ko. Ang international school kay murag himo ng kuan ba? Murag international school, simple lang kaayo ba? Pero sa una pag nay manguyab sa imo, unsa may nanang say sa imong papa ug sa imong mga igsuon? Wala jud. Dili sila manghilabot. Wa may labtanay. Dili hilabtanon akong pamilya. Family, wow. Bisag ikaw po di po kay hilabtanon sila ha. Dili sa jud. Ano pasag di? Kay kanang jud ko to nga time nga kanang mama, di ba? Being a mom, akong mama. Kanang ay dili ka hera na nag-away to sila niya. Ako pasaway kay mga bata, nagingnan kay kinumdum jud ko nga giingnan sa akong papa akong mama nga. Pag English niya ha, kay ko ba unsa pag Bisaya. Na if you want your children to grow, you set them kanang let them go. If you want your children to grow, let them be. Set them free, maringon ana ba. So ang papa gyud nimo ang nagdala sa barko sa inyong pamilya. Siya jud ang alas. Mao nang kanang unsa imong batasan karon big impact pod Pareha imong pa rin may birthday. papa nimo? Aris. Aris pod si papa nimo. Gay gurbi. Liwat lagi. So si papa nimo kay ang mga Aris magudili ka nagdrama. Di, Jud, kapuyan, Jud, kay tagdrama, di ba? Anong nahiraman? Walk out na lang ko. Mao nang nagkapoy to siya sa imong mama. Ay na sige. Napasag diin na kay makatuon ra na sila. Ako mama, kuan man good ka ng submissive sa Virgo ba? So, may sila pagka-match. Motherly kayo, kanang hilom lang, demure. Hantod karon emotional ba gyapon si mama? Di, ingon, kanang kuan Jud siya, kung siya Jud ang kanang perfect mother. Mother good Kanang siya. kuan Jud siya. Gwapo ba kay si mama nimo? Siya kanang, siya si Mother Mary, ubatasan ako mama. Kanang butan. So kato mga nanguyab sa imo tong high school pa ngutanan ako ba kay syempre gwapo ra ba kay ka. Kana sa mo adi na ka makabalo sa mo okay kani mga naong na mo pero ikaw kato mga manguyab sa imo ha. Moadto pa sa mga balay or maatos pala, mong bisita. nya okay lang sa imo mama. Okay ra. Pero ato si mo ang kuan day oy. Anya kanang napoy mga manguyab nga kanang kuan kanang hadlok sa mga igsuon kay basig Dili kay mga manghod man ako igsuon.
So kuan din sila kanang chill ra jud. lami gid kay kinabuhi dila nila Ellen no kay chill lang lang life no. Walay drama, walay kuan. Ya business lang siya ana business ay mong papagmama. Kun papa kuan jud kanang work jud to ya work. Work. Money. Naabay time sa inyo ang life nga kanang murag kag kanang murag ni agi mo kanang kalisod. Wala man. Amo sa man. I mean, sa akong Thank you, life, Lord. sa akong life, sa among life or akong life? Akong life, Di, yes. sa life ni mo sa iyong pamilya kay kamo man ang na-business gyud growing up mo. Buyag no wala Salamat, wala Ginoo. ko naka-experience na kanang ingon ana. Murag wala. Wow. Buyag. Pero gipadako man ka nga kabalo ka sa mga kwarta nga no man eh. Ang kay nag-rebelde biyak ko. Diba? So, Kamo, magbarkadahan, ang ganun ang rules beauty, sa kong papa, kung di ka mo patuo sa ako, dito, pangitagi mong kwarta, buhat tayo mong gunsang gusto. Pwede ni mo ikwento sa mo kung pwede ba na ma-share. Kung saan na nagrebuilde ka? 13, naglayas-layas na kog 13. 13? 7, Oh. 8, 9, 10, 11, 12, 13. First year high school. Unya, study na to siya, pero kadang naagod gihapon mong pagka-rebel na, kanang innate gini siya niya, katong after na ko ni graduate og high school niya, nag-away mi sa kong papa, kalimot na ko sa reason, basta nag-away mi. Ay, dili, nag-away mi, kinaguba ang TV na, akong gipasangin lang siya nga, imo nang bayaran, kinakasalaan na. Ana siya? Ikaw na, okay kwarta, gamay ra kong kwarta sa akong savings. So, di na ako, muna na kong skill lang, trabaho na lang ko. Ay. Aris versus Aris. Kanang abi na ko ganang siya nga, ay, muna ni Swila, di na pabayron niya. Kahit masira kong papa, di bayaran, doon naman, tiboy, kaysa, manin mo, di ba? Oh. So, ako napugusan ko kanang pagitag trabaho. So, nanarbaho sa jud ko og call center. For HR. Dili ba? Na-hire ko na yung HR. Dili ba gusto ko mabalaan ka ng ngano pabayron man kasi yung papa ang anong naaman day kay kwarta. Nga under pa man kasi iya ha. Kay kanang summers kanang trabaho mi na misildo. Ay, magtrabaho mo sa negosyo ninyo. Actually katong bata pa may elementary kay construction man sad mi, may construction. Tabangon mi pahimog hollow blocks, mag-mix sa semento, sa sand. Kanang mga ginagmay or kanang sa kitchen, sa motel, sa mong business, all around good para lang gud na kay buhaton, makaton ka kibaw ka sa dagan, yun i-expose ra mi sa kung unsa ang negosyo. Gi-expose mo sa negosyo niya, swelduhan pud mo para kabalo mo nga naagi. Sweldo every trabaho. Mautong gipugos kasi yung papa nga bayarin na kay ikaw ang nakaguba. Na siyempre pa-char-char po gaabi ni mga papa nimo. Kalimot nga aris po ni mga papa. Kahit sa di ay, sige. Ay, tumahon lang to. Ay, okay raman din yung undang kong skita. Sige, fine. So, pero at least nakasulod din ka sa HR. Kay English, mamay, magkano mo English po di ay. Ambot lang lagi sa Jude kay 17 pa ko adto na nadadawat ko. 17. Nag-think good ko nga murag ka ng agent ba? Una, gikuha mo kong HR. Nadala ka sa imong nawong. Matagingon nila sa Mangtas po din mga kuan tao ba? dito. As in? So mo to murag boss-boss kuno hay ka. Dili sad ko boss ito. Murag ka ng cute lang. So wala po gyap, murag gyapon kag wala nag-agi og kalisod kay kanang unsa man imuhang gusto, kunwari gi agi kag kalisod nga gipalakaw kasi yung papa, gipare ka na murag. Ay, naginoy ka ng mga punishments na ko sa una nga pasakyon kanang pasakyon ko jeep pauli. Dili ko apilon sa sundo sa pick up. Ay, wala. As Ako may in? igsuunan, uli nagbalay ako. Pero pa ba na yaya? Nya babae pa gyud siya no? Di ba dapat ang babae magatampingan magid na? Depende na sa amo ang kabadlungon, sa among punishment. Basta na punishment. So, kanino ko isa na sa mga punishment na mo to. Ulaw kayo kung pasakay kong jeep. So dili gyud ay ka maingon ako nga spoiled brat. Dili ka spoiled brat gyud ay. Maingon ako karon sa imong experience, dili ka spoiled brat. Kay kanang unsa imong mali na makatilaw man jud ka ng kapait. So karon sa tunahuman to pagiging kuan nimo call center, nakabalik ri gapon ka. Eventually, pinakalimot ko pila to ka months, 3-6 months. Na nibalik na sa kong school.
Pero dili ka maulaw. Kasi syempre murag ilado man mo nga Adarna mayaman sa Cebu kanang Hindi. arang-arangan. Nya, Wow. di ka maulong nga manarbaho kag call center. Wow, kay paki. Sila but. As in? Imong mga amigo, mga amigaan during that time mga arangan pod sa Cebu. Ako mga friends karon gihapon sad. Sila Paul, kailan na kasi ilatong nasa dito sa Cebu? High school pa lang Crush ng bayan na si Paul Jake sa una. Actually, si Paul Jake, schoolmate na ako pag college. Same school me. Tanaawa lagi kamukha mo ra manggod nga mga mayayaman dito gud mag-uban gikras gud ako si Paul Jack kay kabalo ko tagya sa alcohol. Ano sa alcohol? Alcohol ba nga Ka panghatag be. ang ano nga ko na kanang pag mugawas ko sa PBB ako tiktak ko sa alcohol kay basi di ko artista kay wa kanila mo artista ba ding naungan ni. Hoy kamukha mo ra gid dito. So maayo no kay kanang ang mga Bisaya gid nga mga dato nga mga arang-arangan mga yano nga tao sa Cebu di sila maulaw kung asa sila ilupad sa kalip sa kuan. Kay di wala man ka naulo nga nag call center ka nga dato ba mo ha? Una ni trabaho sad ko og marketing sa kanang voodoo ka ba ay makataga Cebu club. Kay party girl man ko. Gusto na ko ng club So kuan na sa di ba work and kuan fun. So nag-manager po ka dito. Dili marketing. Marketing ay kanang manawag ka na adto mo din ni kay nga ana na siya. Murag kog intern adto ringon ana something like that. Nya kani siya approve siya magpapanimo ani. Wala sila mahimo. Sa mga times nga nag-away na sad mi, nilaya sa sad ko, niya kailangan na sad ko kwarta. So tarang giagian gyud nimo. Ngano bitaw tang mga aris lugay bitaw tag ulo ko na ate gusto mo ko no. Ato yung imo. Wa di makabuot, wa magbuot. Wait, kinsa man ka? Murag ana ba? Di ba? Misag mama pa ka, di jud ka magbuot kay ngano mo mahadlok ko sa ko mga anak aris baya sila. Kay ngano man ako, ipuli na ako ang kulata basta makalaag lang ko. Ako sad. So una, ay naku, lupik Spider-Man. Kay hibo nga sila giunsa ni pag naog din kaysa kung bintana na nakaset up na dito. Giunsa jud lang ang nganong nakagawas nasakpan ko kay ni naklabing ko pa. Hindi man kusugtan. Ni Spider-Man oy, ni kawas sa bintana. Si grabe dulugan na lang sila giunsa man niya. Wala gyud. Awa, if kung there's a will, there's a way. There's a way. Di ba? Bahalag pag uli makulatahan. Basta lingaw ka. Oo. Kay ako sa una, Ah. pag aado na, mama, ka ng, naman si Papa, anak, di ko sugtan, ani ba? Bisag nga ni kog nang sukog si Papa, kaya the only girl pug ko. The only girl. Pag ana, the only, pero, makabalo ko, nag-basher mo sa kuha, ha? The only girl ko, pero murag wala sa kong naong nga the only girl ko. Mga basher mo, so kanina na, kanang ano ko, nanggid ako, ako dyan ang kuha ni Dayon nga, na kasi kauban nga mga barkada nila. Kaya pag mananggid ko na kauban, Cool na siya. mga na siya, sige lakaw dito, bantay lang kaon niya. Ako di naman ko nangid. Brits lang kong lakaw. Magulat ko matog sila tanan. As in? Kay gabaw naman ko sa itubag. Kay ing ani magud katong part na atong time na to nga season nga mga era na to butong party time. Katong mga foam party. Blood bath. Jamaica, mana na. Kanang cool ka ika kapag naadto ka anak ka dito sa mga anak-anak dito. Change outfit pa ka po. Naka-experience mo sa Cebu dahil? So, party, blood bath, Jamaican nights, mga kuan sa Cebu sa una. Wala. Jansan man ka, no? Jinsan, may nga na po, may nga na dito, di po may papildi. Tas kinabukasan sa eskwelahan, out of place ka kung wala ka nakatugabi. Di ka in. Wala, lili ka in. Kaya naman, kaya nag-enjoy mi sa pong party. So, ikaw to. Mga ingon ana. Gahit gud tagulo. Usahay no, kita gud baya po to mga kaugalingon po ang magpakuan sa to kung asa gud. Na makaton ba ka? Di ba? Actually, kita dali lang ta makakaton. Di ba? Pero gusto na ginato himuon, to katong gusto himuon. Ngita lang sig lisod. So, kinsa imong mga amigo nga mga daganan sa unang panahon? Sa unang panahon. Like ilang names? Actually, hantod karon ba kato bang gina-post nimo nga ginatag nimo nga friend nimo sa online sa stories? Same. Sino tong mga barkada nimo? Yes. Akong mga friends karon is akong friends pag high school. Parehata.
Diba? So, Pero kami mga pangit lang kami. Sorry lang. Hindi ba? Ano bitaw ta? diba? Ako kabaw. Stick together kay punta niya. Oo. Kanang ako mga barkada na ko high school pa lang. Akong kauban ko ng personal kuan ako. Ah. Akong PE karon akong barkada. Sa high school kami. Diba? Ampot lang sa Jud. Kailan naman good sila nato sa una pa, kung sa tong batasan, kailan sa nila niya. I think walay drama, walay toxic, kanang core Na- group. Maoy kasabot sa atua. Diba? Kanang di na kailangan mo storya, kabawnan sila, oy, nanigagian, Nagyagian, something. oo. Nya kung kaso ta mo open Ah. dito pud sila mo okay lang pud sila mo open. Kay Dili sila mamugos. Kay kita mga aris di Mubalik ra ni, mubalik ra ni. Kay kita mga aris di ta pwede sug pangutan-on. Kay masuko ta. Oo. Paghulat niya Figure ba? mag-open ko. Diba? Ayaw Ako ready. Ayaw ko but Ay pagbuot mo, Juni number 1. Ay pagbuot. Uy, apir gud ni Ellen ba. Pero unsa ka nga klase nga amiga? Dali ra ba ka duulan or kanang real talk pug ka? Or grabe ko ka real talk. Grabe ko ka real talk. Manambuduol sila nako. Niya actually ang akong mga friends katong from before no niya. Katong mga nagkauyab-uyab na sila na toxic sad kay sila relationship. Niya Berg last year or 2 years ago ra sila ni ingon ako siya nga kabaw ka lan. Kato yung mga advice ako sa una, ma-hurt ba ako? Ikaw na, sige ka, atos balay, sige pangutan nag-advice. So, wala lang ka nang niningon ko ni mo ron. Ikaw na, asa man di mo ganahan ko yun. Oo. So, di kang but-but. Oo. Niya, mabalik di mo ganiya. Oo. Usik-usik ka sa oras. Uy, baka dungog bitaw niya. Nga na mag-waste mo big time sa inyo ha. Diba? Ah. Ikay mo tos balay, ikay magsigig maoy ni, ikaw ma-hurt. Di tama lang po. Kay kita may true friends kita. True diba? friends kita. Oh. Kay kung di ka na ganahan sa kuha, di po na ko ipugos akong sarili sa imo ha. Di ba yung anak Diba? mapunta nga pagka-amigo? So kanina, 17 years old na, anak kay mga rebellions ka. Pero kaniya sa mga kabatan-on nga nagtanaw karon ha, kanis siya nga mga kuan, rebellions nga mga era, di na siya pwede sudugon. Kanis siya, nakakatunbig ka ng pinakalisod po ani nga parts among way. Kasi mga kabatan-on. Ay, wala pa social media adto nga time. Oo. Kung karon na siya karon basi mga likik mo sa inyong karon mga basher mga tao nga magkuan lang ka video din ka. So ayun ni. So kaya 17 years old na ka ana. Kanus man ni naabot nga na artista ka? I think 18, 19. Pero nagmadal-madal lang ko adtong 16, 17. Mga around that age. Pero I think mga 19, 20 guro ko na artista. Napadpad diri. So Cebu based lang jud ka, wala kay hawa-hawa sa Cebu. Wala, ni base ko din kay among school na may na branch din So murag ni try lang gug Manila for one sem unya balik na sa Cebu. Kay lahi gid ang kuha sa tagikan. Oo. So moto ka na nag asa nagsugod ni kay di man jud ka gana magpa-picture. Bata pa lang ka man nagka-trauma man jud ka ana. Asa nagsugod ning imong pagkagusto nga murag magagustuhan na nimong artista. Hindi, kaya sa kwarta sa una, kaya nag-away sa bisang papa. Awa lagi ba? Mani. Basta mag-away, may ungkoy kwarta. Oo. Pero believe ko sa imo, ha? Believe ko sa imo kay manikamot yung kay imo. So, di nagsugod ng pag-artista. Mao na, kaya nag-away unya, yung ka nga, off na ko din I'm leaving, layas na ko din timing na ni-offer nga, akong friend sa una mo nag-work siya og kanang management kanang manage ba Manager. niya man na tong start man na tong nilupad na ko ba nila kini resign naman ko sa kong papa kay nag-away na sad mi niya ko nga sige larga na ko sa Manila bye. Di kita magpaka-stress, no? Kung na-stress na ko, goodbye. Kung na mga aris, love ka na mo among sarili para na-stress. So, karon ato kag Manila, asa ang first kwan jud nimo kanang gawas nimo sa TV? Kanang TV gud nga mga... GMA bubble gang di na man dun na ang mga una di ba ay ano bubble gang Dili ka pwede mabutag bubble gang kung nga nimong naong. Bubble gang, ikaw bubble gang kay gwapa man ka. Sige butang ka dito. Char. So, dili ka kasi naka-discover sa imo. Mo akala ko kay ibaw. Van, asa tong manager Van? Kinsa ba sino ba naka-discover sa akin? Ay, pinahanap. Miss Annette Gozon. Di pa hanap ka na. Yun pala. Yun. Anak ko. Yun man to, ipapangita din ko ni Miss Annette. Hi, Miss Annette.
Huy, grabe no, gipapangita ka sa boss sa kuan. Sa boss sa GMA. Kasi sa PBB, may collaboration may mo na nakailan na po ko sa mga boss sa GMA. Oh, Okay. gipakita ka. So, mo to, nagsugod na imuhang career sa kuan. So, nagustuhan ra nimo. Na-enjoy na sad nako. Kay daghan kog bagong tao na meet. Kanang kasabat ka bata pa ka. You want to meet a lot of people, explore. So lingaw sad siya at that time in my life. Pero ikaw, naanagad si mong sarili nga, kaugalingon nga, di ko magpabinuang ani mga boys din hiya sa Manila, ha? Kay kaning Manila, iba ba ni sa Cebu, di ba? Na kay mga ana nga, kuan sa mong sarili, secure sa mong sarili. Nailad sad ko og mga taga Manila. Dito yung mga first, Dili pero okay ra ba yasad? Okay ra ba yasad sila? Lahi lang jud. Lahi ang Cebuano, lahi ang taga Manila. Taga mga Lahi Tagalog. Manila boys, lahi ang Cebuano boys. Yes. So ikaw, confident yung ka sa una itong sa kuan mo sa babulgang ka, ana. Actually, di. Kaya kanang starting mo, di, kis may gui confident, good, uy. Di ba? Kanang wawan pa ka, unsa patay, unsaon man ni, unsa ano, acting, wala kay kanang background. Kaya wala ko'y plano mag-artista sa una. Hindi ko matuosin mo na uwawan pa ka sa una. Mauwawan ko. Mauwawan kasi mo sarili siguro, pero pag mugawas Maybe kay insecure pa kay ko adto nga time, bata pa teenager, 20s, mag insecure pa kay kana nga age, di ba? ni agi ka ka-insecure. Oh, good. Uy, kita man tanan. Di ko matuon, agi ka insecure. Course. Di ba, usa insecure ni mo? Akong lawas, akong naong, like, yan, ana. Ayaw pag insecure sa imong nawang, imong lawas, na usa na lang ni ko mag-insecure pa me. Para kag sa Ay mga na lang good, gi. Bata pa good ta adto. Karon dili usa na. Oo. So, Okay na naagi po ko dahil ron. ka insecure. Oo. Ginaunsan nimo paglaban. Labi na nata sa showbiz dahil pag mga gwapa ba In kayo diri. time, ma-realize ra sa jud nimo no na murag walay point. I think it's part of maturing. Na murag ma-outgrow ra nimo siya. Very good kay O ganang imong challenges in life gani nga muraga naging sa kalisod overcome nimo so imong confidence ma-build nimo through those challenges nga murag you become less insecure. Wow, ganahan ko sa imong tubag kay ngano man uban mo gud nga insecure i-blame nila sa tawo. Pero ikaw ang imong insecurity imo lang gikuan nga maturity lang gud mo lipas lang gud ang tanan no. In fairness, I love that. Unsa imong mga adjustment sa showbiz tong pag-adto nimo diri sa Manila tong mga first time? Adjustments. Ang tug jud uy. Uy, bitaw. Mo din na ako hilam ni ganahan jud ko matug melay. Actually warningan ti karon kay tignap ba jud ko. Uy, salamat. Nap time ni nako. Sorry kayo. Nako di ko katug mayawaan ko. So kung ana lang ko galit gibaw na ka. Exactly. Kana na ang karon tulog. Dok. Hindi ba? Sorry. Patulungan sa ito sa Hindi ba? So, imong tulog. Hadlo ko ba? So, imong ang tulog yun bitaw ang sa Tulog showbiz. jud. Mao jud Ano ang bitaw na? number one. Ako ganahan gi kog tug, labi ko matug. Kay kato pa man kung time nato, wala pa to yung mga kanang mga Republic Act nga kanang matulogon ang mga artista mga ingani lang ka oras. Isa na abot og 24 hours unya di ba usay kung busy kay ka uli igora ka mo uli maligo kung agsanina nya bakla ka nang wala itulogay. Napugay usay makaunahuna ka nganong ginahimo pa man ako. Pero at the time kaya pa kapoy bisag bata pa to kapoy no pero murag kaya pa kay butay anak wa pa koy anak atong time. Di ba pa tayo pakialam sa itong kagulingon. Live life. YOLO, di ba? After sa taping, papuntagan, party pa. Oo, di ba? Pare. Pero hindi na kaya. Di na gid kaya karon. Buwan mo ka na mga bukog mo kuan na ba mong mga lusyang na Wala mga mura naguna one night of drinking magpa-ER na ko. Nagpa-ER na ko si ER di na kaya. Oo. So muna ni asa na ka nagbalhin na ka og kuan. ABS ato during that time nga ana ni balhin eventually. Nag-GMA ko na, nag-ABS. So diri ka sa ABS good nga murag diri magud ka sa ABS. Dini ko nga murag kanang katong kanang dun naka-experience ko og taping nga kanang way to ganay. Wala gito ganay din. Grabe to sa una. Uy. Pero diri pod nimo na experience ang pagkasikat pod nimo taman-taman pod. Nakaingon gud ang mga tao nga kinsa man na si Ellen Adarna nya taga-interview no holds bar ba? Ano man? Ay, nauna gini ang next kuan. Ilan ka ng Annabel Raman eh. So, na-enjoy ra po nimo ang showbiz nimo diri asa. Nalingaw ra sa jud ko at katong nga time nalingaw jud ko. Kaliwat ka na imong project. Oh. Imong mga commercial. Ano? Napugay mga commercial, mga Oh. beauty commercial. Naglisod ka pangitag showbiz friends. But dili jud si
Si Beauty. Oh, mo si Beauty gani. Oh, pero dili daghan. Oh. Actually, si Beauty ra ang ni stay yun na hantod karon friends gyapon me. Oh, wow. Na-close gyapon me. Actually, ito na siya diri. Ingon siya nga isa ka sa pinaka-close niya nga friends. O ingon, nag-thank you siya kay ikaw ang nag-bridge Nagdig- sa ila kay Norm. Oh. Ay, kaya siyang normal. So kanang sa showbiz nimo diri asa usay mga di nimo makalimtan diri sa kapamilya. Mas parang hindi makalimtan. Nga nakalimtan naman. Nakalimtan man ako. Uy, like, ikaw daw. Ikaw daw. Ako ang di na ko makalimtan gyud. Kana bang mga usahay ba kanang ako kay simpre nga naman ako naon di ang confidence ba gyud nako. Maulog ko pero kabalo ko mubutang sa akong lugar pero kana mga naimo kuan ba mo down sa imong mga artista mga usahay pa mga artista mga dili basta-basta ba. Nako mo na ko mga dili. Naka-experience ko ana kanang naimrag kanang Mura ni agad mulasdan. anak ko ba? Naka-experience ko ana. Abi tiglimpyo ko garaneta. Kaya dito man ko nagpisto man ko sa kanang mga cubicle man sa araneta, di ba? Para tay Christmas kuan. Dito ko naglingkod sa usa niya. Gisulod ko na. Artista ka? Gi anak ko. Oo, murag dili no. Pero okay, naka-experience ko ana nga kanang naimrag kanang nalay mo ka na ba? Nagiunsa nimo? Unsay Wala ra dad mara. wa kay pakialam sa mga anak. Wala ra ko ni kuan. Dili lang ako siya feel. Di po di mo siya feel. So kung wa siya feel sa imo, di po di mo siya feel. Kanang maka-feel man good ka nga marag nanaon ka, di ba? Pero kung iwayan ko niya, musukol ko, uunhan ko. Pero di ko mag-una-una. Unsa ba tong mga kuan mo sa una nga mga nakay mga kanang mga experience na mga kanang mga diba mag-model kag mga sexy mga ana unsa man to kanang kuan gito nimo gusto gito nimo nga mag-model ka or napugos lang ka kay ani lagi ang uso karon sikat Wala, na ko gusto lang nako. Kay di ba ta mapugos? oh Diba? tama mga aris di ba to tama pugos So, murag wala lang. O sige, good. Picture, sexy. Di ba? so pag inquire sa imo ano yun ka nga of course I will do it. Go. Ana. Wow unsa reactions yung mga papa ato Ay, daghan kay buto-buto. Oy, dugay kini wa gastorya. Murag 3 years siguro mi wa gastorya sa akong papa. as in imo makaliwat kay kung dili okay to mga parents chismosa ra ba kay nato mga auntie o mga uncle Ay, man number 1. Man yung mga marites dud kayo. so gisulusulan ni mga mamang papa nimo Ambot lang sad. Ambot lang sad kay pero close naman kay misa kong mga auntie ug uncle karon. Ni mature na sad ko. Oh, di mature ka, ug mature pud sila. Ah, Kaya na magud ang life, di man mo na mapugos ang kuan bisag usay tudlo nimo ana ko mao gyud ang gusto. Pero mao ba itoy nakapakuan sa imo ha? Kaning bag. Di man gud to sa ingon nga for the sexy nga for the kanang for the minanyak. Di man to nga to for the kuan man gud to for the art. And kanang mao gitong uso sa ato nga era, di ba? Oo Katong ba? mga magazine Siya. kailangan ko makuan kanina ana na po kay endorser nga mga ing-ani, sumusulod nga ng mga endorser. So kato nga time wala ba kay gipagsisihan during that time or gusto gid nimo para sa imong career? Itong mga sexy ka nga era. Wala. Actually, wala. Wala no regrets. And nakita gyud ang imong beauty bugid gud dito aoy. Grabe po kay ang bata pa sa taon-taon to. Uy, so fresh pa tong now, di ba? Kanang basing wa kay tug, tulo So- kadlaw kay gataping ka, fresh gyapon ka tan-aon. Karon di na mo klaro naman. Diloy, gwapa kay ka oy, pag anak kay malagot ko kung pag anak ka. Wala ka makeup. Uy, grabe sad. Lipstick ang lipstick ng kilay ni light lang, very light lang na. Ako kay grabe Light, niludnuray sa powder mo nakatunga. Hoy so katong nga time kada ana na so nagkagubot na yung mga papa wala mo nagsturahan na ana. Pero syempre behind this kay mga ang successful nga imuhang natagana kay kanang daghandag mga opportunity nga niabot sa imuha na ilado ka. Nya. Dili lang pug kaingon nga maingon nila nga sexy siren no because you have a confident and you have a kanang naadyo kay words ba murag si Annabel Rama pud ba nga dili di mo magbuot murag ana ba ana. Hoy, day. O, di ba? Day. Oo, kanang dili lang maingon nga ana ba. So, naapoy mga manli nagkuan pod, nagdapon pod ang mga manligaw sa imuha kana mga manguyabay sa una. Tong paggawas ing ani nga mga nanaghan ang mga nag-message, hello, wanna date, mga ana ba. Naasad, naa. Sa mga Tagalog. Oh, naa. So, dead marapog ka. Na-actually kasi ko ipang dead ba? Ay. Oh. Merese nila no, kay abi nila no. Nagkani ka na yung mga tinuod dato ha nga nasa list of the kuan ha. As in. Na dan ba? Grabe jud kay Grabe kayo mo bisita sa balay pang mga yaya magkatawa-katawan gud to niya mo. Dali. Wala problema, di ba? Wala jud kay ginapatawad no pag di nimo gusto goodbye. Oh, kung di na mo type di lang jud ana. Ano man? Ano man? Wala. Usa Ang di tagi, uy.
Unsa day imong type sa lalaki pa during that time atong teens ka pa kay di ni basta-basta nga Wa man mga ko'y type kay if imong tan-awon ang akong patterns akong mga exes, lahi sila. I see. Lahi sila. Di ba na iba, let's say, kanang type nila, kailangan chinito ra jud or ani, mestizo ra jud. mestizo. Mga ilahang pattern. Oo. Ako wala, lahi-lahi. Bito lahi bito sa imo ko nabalaan nga mga ex ni mo lahi bito Lahi. Oo, lahi ilang mga kadatingan ba? Lahi diyan. So wala kay type. Wa ko'y type. Kung maunsa na I si mean, based sa akong patterns, wa ko'y type. Oo, Di ba? gani. So depende lang sa imong raffle. Huy, Or depende sa akong mood. Uy, sa mga boys dira kana pa may chance ha. Dili na ko nakatatagam na ko. Palayo. So mo na to nag-showbiz ka wala na gyud kaning balik sa imong papa, sa business sa imong papa. Wala, di ni. Katong after ko nanganak ni Elias, tung nagbuwag mi ni JL, ni uli ko Cebu. Nga dito na ko balik na kong trabaho sad. Bitaw dito kay dagong karon na matubag ang mong mga pangutana kay Okay. wala man pug kay interview manggod. Dili man jud ko magpa-interview. That's what I'm proud of you. Diba? Kato si... Dili ba? So mo nanangutan na bitaw mi atungan aning pag after niyo naging kamo ning uli mo og Cebu, unya wa na bitaw kining balik og showbiz adto. Wana, gikap. Mama na ko, uy, nagatiman ako anak. Usa kanang kumbaga usa man to nga decision. Biglaan to nga decision or plano na gid to nimo nga di ka magdugay sa showbiz. Gikapoy na ko. Actually, before pa ko nabuntis ni Elias, gikapoy na ko. Ikaw po yung naka-showbiz ka na mapapulaw, maana. Kanang Y2, dito na nag-start na kanang murag kanang naman guwang na ka gani na ma-feel na nimo ang Y2 murag kapoy naman ni uy ganahan ko man to. Mauda ito. Mauda ito nga ning uli na ka sa Cebu niya. Dito na po ka na dito na lang muna nang hinabuhi ni kuan ni JL. Actually dili katong pag uli na kog Cebu buwag na mi adto. Buwag naman to. Maton uli na kog Cebu. Kay taga dili ba si JL? Pero abi na mo, all this time, sa Cebu gid mo nagpuyo? Or sa kuan Palawan? Dili na maybe tig-uli ay katong kami pa tig-uli ay siguro Cebu pero Manila pa din ni Anto na time. Katong kami pa. O di ba updated mi? Kay sige lagi mig-follow sa imong kuan lagi. Ah. Asa na day sila Ellen karon? Sige na kadi. Yeah, siya mo ni move sa Cebu for Elias. Wow. Ni rent siya og iyang apartment dito para makaspend time siya ni Elias. Oh, nya mao man pud tong during that time nga murag niundang na pud si JL no. So murag ikaw gid pud iyang kuan. Murag buang during that time lang ba? Gipag-usapan lang man ato wala man nabuang mo siguro. Di ba ikaw pud iyang murag kanang murag big impact gid sa iya. Hindi si Elias. Si Elias jud. Kaya nabuntis bi ako adto kanang paspas bi kay to. Murag 2 months into dating buntis bi din ko. So, di ba? Di ba ganahan ko sa imo ba kay mature po kay kamutog ba nga di pud nga ba ta mga aris po dili gid ta gusto nga kita ang rason. Sakto nga rason dili ta mag-imagination og ibang rason. Di ba? O sa'yo, mag-imagine sa'yo di. Depende sa mood. So mao na to kuan na day ka nag-quit na jud ka sa showbiz pero gitawat po kasi imong father. Ang man sad. Og di. So kanos atong time nga naging okay mo sa imong father? Actually, marag 3 years rami wa nagstorya nga ni kuan ko mga 23, okay na mi adto. Ay, okay naman day mo. Okay So, na. Kanang Katong nakakita na siya nga na nakoy trabaho kay para niya kanang wa siya idea unsa ning artista kaning industry. Para niya kanang joke ra ni di siya kato nga bayran kag ingon ana para si munaw. Marag bayran kag nga nga amount mo ni mo TF. Di siya mutuo. Di siya mutugan na siya katuo. Ngayon ana. Nya kanang asin kanang oblivious di siya kanang marag mo ba? Kanang tiod na. Mao na imong sildo. Mo to niya katong marag nakasabot na siya ni nakita na siya nga marag nanarbaho na jud ko. Naka-stand ka sa imong sarili. Na marag I'm here niya. Di ba ako gipangayo nimo masking piso kanang murag na nikalma na sad siya. Ikaw baga ning believe na sa imo. Marag
isog ning bayhana ako rin ang only girl, ako rin nakalayas niya. Goni. As in, ang mga boys walay like, kamangtas mo rin sa tawon, uy. Unya, asa, diri nga eksena during that time, asa imong mama ani. Si mama ni mo, may kung suko yung papa siya, naalang siya sa tunga, permi sa inyo. Nara akong mama. Kanang siya akong kastorya, ana. Kamusta si papa? Ah. Si lula ni mo nga si Leah. Namatay man siya 2011. Murag, if I remember, GMA pati ko adto. Grabe ang hilak ni mo. Kay grabe man pud imong pagpangga sa imong lula sa imo. Kato mga mo rebel ka unsa imong reaction sa imong lula adto? Ali diri day. Rebel ko adto man ko niya. Sa iya ka mo. Kuan ko auto sa akong papa at ako yo kay kog auto kay mga auto sa akong lola akong gamit. Samot kalagot akong papa. Uy. Kay sa side man si imong mama, di ba? Di side mama sa akong si Leia is mama sa akong papa. Adarna. Sumuod di ay kuan. Unya karon si tong nakuan nimong lula, grabe pud imong kalungkutan to na. Kaming tanan. Nya siyempre ko panangga mga kasi mo. Kaning timpo doble ngano nahimo pud ni. Actually, kaya akong lola no hoarder na siya. Dili jud ni siya tourist spot. Kanang originally di jud kay daghan kini siya gamit. Siya balay niya. Unya siya, kamo ko ini pambaligya ako malita man kita kong lola. Kamo ko ini pabaligya ako mga gamit pang kalagon tamong tanan daghan kay siya manginguna nga drama no. So murag siya kung lolo na kanona sige yang kanang yuta sa busay. Sige pa ito na lang nang pahimbog storage. So mana storage na siya sa mga gamit. Hoy! Storage ra ni yung himong tourist destination na Cebu. Kay murag ang mga tao murag storage nga murag himong ingon adto ang design nag-dripping ra sa dakong lolo nga way lingaw. Unya, so kalit lang mga tao mo adto naman dito magbag-date, magpa-picture niya. Himo naman mga ano na ingon ani sa mana himo na siya negosyo. Himong negosyo gipagandahan na lang sa imong lolo. Maragi ana lang. Gipangalan og Temple of Leia. Nga ulula ni Ellen Adarna. Diba? Manataas kong standard sa Lucky Day. Kikila akong lola na di temple. Nakita diri, labad-labaran na itong Kaya kung sa ipon ko mo Temple of Leia mo naa siguro yung nahimo si Leia basa Cebu ba nga nung naagi siya temple dari murag mahulog ba nga Buddhism ba murag ana Dili temple murag gipanganlan lang tong Temple of Leia kaya man tong gamit tanan. Ibutang na dito tanan niyang mga gamit na kanang grabe kay inyo ang life murag joker imong life ba joke din siya. Kataunon. Oo pero chill lang gyapon kay kasi imong life nya. Thank you Lord kasi imong pananaw magud sa imong kinabuhi God. Pero kinsa imuhang pamilya na imuhang ginapangayuan og love advice sa una pa sa Love pamilya nimo? advice ang igsoon sa akong papa ako auntie. Hi Auntie Arlene. Ako sini siyang kontra kay sa una kay sin siya panghilabot na ko sa una kang auntie nga mga marites. But okay na Miron. Close kay Miron. Nga naman, usa may ngano magipangayam siya advice kay unsa man siya Dili kanang kanang siya idol lang. nimo siya. Dili kay di ba namatay bi akong papa. Na so pagkawala na sa akong papa, murag siya na ang murag matriarch sa among family kay patay na ba akong lola, patay na akong lolo, patay na akong papa. Akong papa eldest man. So murag siya na ang matriarch sa among family. So timing na close me, timing nga pareha sa bigbatasan. Kaya pareha man naman nagpadako na mo. So, mana, close me ron niya. Siya akong pangayuan advice when it comes to kanang kwarta or relationships, marriage. Wow. Sa una kay, siya happily married man siya until now. Very happily, blissfully married. So magpasana all na lang jud ko kay auntie. Sana all kay siya. So kanus ko tong namatay si sorry kung ipangkutan na ko ditong namatay si papa nimo pili. Nana ka sa showbiz adto. Wait, 2 weeks before ko nanganak. Ni Elias. Mura ko nabuang jud ko adto. May kabaluan na. Man na Ano wa man mo gipost? post man ko. Dili Wala ka para- gani ako gang gitago tong nagbuntis ko. Di ko Dili ka para masabtan ka na mo ba? Di ko ganahan kanang like people think no nga kanang public kay ko pero I bitaw. think sad na kanang if kanang special jud kay siya for me
gusto ko private. Like, Yes. katong nagbuntis ko. Oo. Bidiliana, way nakabaw. Wala nakabulo Di bitaw. ko ganahan. Wala naka-picture sa imo. Sige, pangita sa kanang picture. Ako yung, ako din na siyang protektaan. Kanang yes, yes, ana. yes. So, mo to, sa to? Katong si patong namatay si papa nimo. Oh. 2 weeks. Before gipanganak si Alia. So, namatay siya May 31. Unya, 1 month si Alias June 27. So, grabe. Unsa may gikamat yan din papa sakit sa. Feeling na mo heart attack. Wala na lang namo gipa biopsy ba autopsy kay di ba ko anak kaayo. Kay namatay siya sa room raman siyang tug. So wala gyud siya ingon nga kanang napaghandaan ninyo nga kanang nasakit nga ana. Wala. Wa jud grabe ni, ang wala pagka-shock. no signs, no anything. So kasabot ka kay murag shock, murag betrayed gyud akong feeling adto nga ngano Lord ngano man. Tapos basi anak kagahat adto tungod sa kay namatay si papa nimo, di man. Wala man sad. Naunsa si mama nimo? Kabaw ka kanang wala mi as a family nga kanang maghilakay mi kanang iya-iyahay mi og kanang deal with our grief. Pero mahibaw lang namo kaysa sa kanang asa sa sementeryo gani na naman mi kanang caretaker didto. Ay niyan himo igsuon. Ay niyan imong igsuon, ang isa igsuon ni bisita. So kabaw ko nga magbisita ay rami. Pero kanang kami lang kanang our own time on our own. Unsay Unya pag-gather sa dito every Sundays, ingon anak, pero na time sa bisita na kanya-kanya la. Unsay pinakadili nimo malimtan nga gi-advise imong papa sa una niya katong nahitabo ni siya dito nimo na realize nga sakto gyud ay ang giingon ni papa nimo. No man is worth your tears. Di ka masayon-sayon, Ellen, ay pagpasayon-sayon. Ay, taas kong balahibo dili dapit lagot ko. No Mo man. is worth your tears. Kaya katong first boyfriend nako nakita jud siya atong first year high school pa ko nga kanang ay nako magpasalamat ko adto niya kay kung di tungod niya basig kuan pa kuron kanang Basig vulnerable pa karon. Kanang sana kanang marupok mo sa Tama bera. ka. Oo. Kay katujud maraghala 3 months everyday ako nangilakan magpakamatay nako kaninga nga levels nga mamatay na ko High school, high school, mamatay na lang ko kasi yung high school na makita kong papa nga hubag ako mata pirmi na what natili siya kaagwanta bakit marag 3 months nga ato straight iya akong gistoryaan uy na marag man nato yung words of affirmation na you know kanang no man is worth your tears di ka sayon nun di ka pwede masayon-sayon. Dagan mga ingon ana daghan pa kito siya pag-ingon. Ay na pagminyo panganak lang di ka kailangan asawa anak ra imong kailangan. See? Di jud siya ganahan magminyo. Coming from papa ha. Yes. Kay ang mga amahan ba kailangan ipakasal ka. Hindi, antay jud kito siya ay pagminyo ay jud pagminyo panganak lang pero ay jud pangasawa. Ala, doble akong Andre. Oh, ning taas gyud ako balay po. Grabe na gyud. Lahi lagi nimo taas next time ba? Murag dali na gyud sa kuan. Grabe Ano ang na. Di mo kailangan og asawa, anak ra. mao gyud ay ang giingon. Man natendo diyang prophecy. So baunsa nimo nabaw-an na andam na ka magminyo that time. Actually, in love lang ko. In love lang ko ato nga time. Na feeling na ko, sige, pero why not? Diba? Bisa ko ko'y plano. Why not? Walay mga doubt sa imong heart. Oh, at the time, wala. In love lang ko. Oh. So, pero wala nimo nahunan tong advice sa papa nimo. Nahula, pero, wala, in love man ko. Sorry pa. Dili. So, dili ba kay kanang tinuod bitaw na no kanang usahay na nato mahuna ko Oh, pero I think okay na sa to. Kay marag di ko ganahan magminyo. Wala din na siya sa kuang kanang kasabot ka kanang pangandoy. Sa bucket list. Wala siya sa bucket list. But Bucket kanang nasa ka na makahuna sa ka ba nga marag unsa ka ha no? Kanang makahuna ka na unsa kay feeling no maminyo kanang sige tanaw ka ng Disney princess man gud ta. Disney movies, 'di ba? Nanay Happy Ever After, 'di ba? Marag may expect kang ingon ana ang marriage di ay so at least karon at least nasi ko'y nagkatunan. At least ka na nag-experience. Naka-experience ko. Ay, at least I can say been there done that.
Diba? Kumbaga makaingon jud nga kanang naka-experience na gid ka. Naka-experience. Dili ko. ba kanang sala bitaw na sa mga kuan mga Disney princess ba? Lagi. Kay masig Wala akong papa sa una sa puton siya masig ko tan-aw ang mga Disney mga princess? kanang mga ingon ana kanang mga romantic, mga love story sa puton jud siya. kay Ay di sig tanaw anak, kidi na tinuod. nya karon kay drama man. Karon kay Dili K-drama. na ko dili. Di ko ganahan og love story. Pangutan ko mga yaya. As in? Gusto ko patay-patay. Ako Gusto ko action. Kana mga spy, aswang. mga ana. Hindi ko ganahan ang rom-com, di ko na love stories. Oo. Oy, pero daghan pa kay kung gusto ipangutana gyud nga kanang. Mata diretso pa nato taon niya pero moadto sa ta akong problema kay kanito akong problema solbaron sa nato ni. Okay. Okay na gyudayo na to ang bowl din niya. Ang fishbowl. Fishbowl ni siya dire. A bowl of questions. Oo, okay. Basig bowl Sa siya, mani. di ba? A bowl of problems. Oh, yes. So, mao ni siya kanang ginatawag nga miga sa miga. Bubulo tag question diri ang pangutana kay mga inag-advise ato Magtinabangay ta sa answer nga makahimo tag isa ka answer, pero tag duha lang ka words imo, tag duha ka words antud nga makaipon ta. Okay, unang pangutana. Dako sa una mo to magduha ka words. Duha ka words. Okay. Jai. Anday. Mga Jai, magod mo mga followers Anday. kaya. Tabangi ang inyong miga. Paunsa na ko ingnon sa akong katapad sa trabaho na baho siya og ilok. Bastos ni ka ha? Ay, Jai na. Nahitabo na nako experience ng ingon ana. Ako murag ako siguro ning ilok ba. Jai, akong ikaw na. Maingon nimo Kay prangkaha. unsay brand Sa iyahang deodorant karon kay para magbag-o ka. Oh, at least iprangka nato no. Oo nga, wa siya kangay. Wa ka kangay. Dili tani nga baho ana mag-ilok kay wa tani nga ana. Ning ko anang tanga. Imo ang ilis da imong kan. Di kay nahitabo man na sa isa sa kong classmate sa una na. Ingon na ako, so ba ako siyang gidol ko nga, uy, unsay brand si mong deodorant? Siya nga ko nga, ilis din na siguro na, uy. Ning tuos nimo. At lang, so mama na to. Ano bang yun? Kiba? Chud. Murag, diretso sa utok ba? Uy, halong bina sa mata. Di ba? Halong kina sa mata baka ano. Sama na, uy, pisti. Okay. Nakauyab na akong crush for 3 years. Nagtuok ko nga naa mi chance kay sige ra mi ug uban sa una. Unsaon pag move on sa usa ka tawo bisag dili kami. Mata na. Day, kay. Kay nakauyab. Na siya. That's right. Pagpuyo na. Salamat. Tigdugay na mo uli akong bana kanilisod ni kani murag malagot ani ha. Tigdugay na mo uli ato ang akong bana sa balay bisan sayo mahuman ang trabaho. Unsa akong buhaton para masakpan kung nagara-gara siya nako. Ang imong Banang iro. prangkaha siya. Kay kung di, Putla na. ang iyang Hindi katawang camera man ito. Dito, sakto na. Dito na. Sakto na ang iyang Baba. Ay, bukan. Miga, dugay na mi nag-date ani nga laki pero gusto niya og situationship lang mi. Dili mi uyab daw. Worth it ba ni siya? Dili na worth it. kay ikaw Naglibog man. sa inyong duha. Human na.
we will give you more. So, unsa ka klase nga inahan sa imong mga anak? Unsa maka spoiler, discipliner? Paano dai si Ellen Adarnas bilang karelasyon? Unsay mga sign and symptoms nga murag mobiya na jud ka nga? This is the final countdown. Unsa imong craziest thing nga gihimo nimo sa gugma? Sa akong first, kato, nakalayas ko tungod niya. Ibugal ako niya sa una na, naupaw na niya. Upaw na siya. Paunsa ka napalig-on? Sa tanan-tanan nga naagian nimo sa gugma. Hindi ko katubag. Iba gid ang Bisaya masuko no. Bisag di siya kay siya sabot og Bisaya. Suko na magud. Lahi din ang feelings mga kanang kawas dyan, di ba? Kay matasan! Maguba atong bad image, anak. Uy, nag-ana-ana to si Papa nimo dito ba? Ay, salamat. I told you. I told you. Maayo na kayo, balo na kayo.